Aron mamonitor o makalikay nga magumon pag-usab sa illegal nga drugas sa gihimo mga responders sa barangay ang 40 ka mga drug surrenders nga mitapos na sa rehab and aftercare program sa Dakbayan. Ang report ni Frimari Dumabok. Usa kanila kining senior citizen nga si Tatay Felix, construction worker. Nga nagumon sa gidiling drogas, sud na sa hapit 30 ka tuig. Human sa 2 ka tuig nga rehabilitasyon. Usa na siya sa motabang sa mga construction project sa barangay. Dako kayong kalipay na ko nga gibuhat sa kapitan nga napil ko lista kay para sa nakatabang ko sa among sa dili sa barangay. Kay transferring man ko diri mo, transfer niya ko diri. Monitor bata kay wa tay kumpiyansa. And we are also working on programs nga makatabang sa ilang sustainability. Ganihang buntag, midawat ang 40 ka mga drug surrenderer sa barangay sa ilang certificate human makumpleto ang ilang rehabilitasyon. Ipaubos sab sila sa mga livelihood ug skills training program. Gituno usab sa Dakbayan ug sa Talisay City Police sa mga opisyal sa barangay ang certificate nga nagdeklarar sa barangay Tapol nga drug cleared sud na sa 2 ka buwan. Padayon usab ang mga programa aron wa nay taga barangay nga malambigit pa sa illegal drug trade. So kung sa kailangan nila sa city, we're always in constant coordination with the barangay captain on what we want to do moving forward so they can be good citizens into our city. Ato mong trainingon, ug unsaon pagpatrol, unsaon pagdakop, magulos-ulos mo by shifting, kamo nay mo dipinsa diri sa Tapol. Oba ni John Sulon. Ako si Frimari Dumabok. Balitang Bisdak.